Gabay ka na mo Ginoo sa nakabutlo sa among mga kinabuhi. Kay ikaw man Ginoo naghatag ka namo Ginoo Lord sa among matusog kalabang espiritu. Aron kami Ginoo Lord nga magainom kanimo ug magabay kanimo. Lord, mapasalamatan gayud kami Ginoo bisag pa sa pagkinabuhi ni Crispin nga naabot Ginoo sa ini karon Ginoo nga mga katuigan. Sa iyang edad Ginoo Lord nga sa 69. Lord God, salamat kaayo sa imong grasa kaniya Ginoo. Nagihatag nimo nga dugang lugway sa kinabuhi niya Dios sa taas ng mga panahon. Hangtod Ginoo Lord sa imong kabubuton kaniya Ginoo sa mga katuigan pa nga imo Ginoong itugot alang kaniya. Magapasalamat kami kanimo Ginoo sa among tibuok kinabuhi. O wala kami arang mahimo kung wala ikaw, kung kami makasasala man. Pasaylua kami Ginoo sa tanan namo ang mga kasalaanan. Ug ikaw lamang o Dios ang among pagasaligan, tugyanan sa among mga kinabuhi, bisan pa Ginoo sa among mga kalihukan Ginoo. Niini Ginoo nga kalibutan. Ipadayo ka namo Ginoo Lord sa among tagsa-tagsa ka mga kinabuhi, ang mga katalagman, mga pagdagko nga mga pagsulay o mga balatian o Dios. Ikaw ang magapanalangin sa tibok namong mga kinabuhi o Ginoo, bisan pa ang mga kabataan o Dios. Ikaw ang magapanalangin kanila. Magagabay hangtod Ginoo sa ilang pagdagko nga makaila kanimo nga ikaw ang bugtong nga manluluwas. Lord, ang tanan Ginoo wala kami arang mahimo kung wala ikaw busa ana kanimo ang among mga pagpasalamat, mga pagdayeg bisan pa panalangin kanimo Ginoo Lord. Ikaw ang panalangin maghatag og mga kaayuhan kanilang tanan ilabi na Ginoo sa nagapaningkamot ni ini Ginoo nga makakaplag na ini Dios. Among pagadawaton Ginoong mapasalamaton diha kanimo ang tanan tungod ka ikaw ang among Dios nga bugtong nga manluluwas ug ikaw ang labing gamhanan. Lord God, ining tanan ang mga pagday ug panimayo ang alam sa imong ngalan nga sa imong Jesucristo. Amen. Bakas. Happy birthday. Wala mo kanta. Happy birthday to you. Happy birthday.